Yo, good morning. So, may buntag Davao na ako karon sa Davao. So, nalay bagong update nga naitabo, which is para sa atong career, para sa atong kaugmaon. Unya na ako i-post ang video kung say dagan ani kay punpuhon mo travel sa taglaing-laing lugar. So, miingaw kayong palibot to. Inaanay dito sa dako nga subdivision ni mo mapuyan, mingaw gid kayo. So hopefully ang mga plano na to pohon matuman jud. Ato nang panikamutan naay opportunity nga atong i-grab, ato nang ampingan kay how many times nga puro failures ang itabo sa kinabuhi na ay mga gagmayng success, pero mo to yung mga learning curves or learning pace nga nakatunan ako. Kung na opportunity mo abot sa kinabuhi, ampingan yun na nimo.